Sige na. Gilid ka diha. Good morning, guys! Hello guys, good morning. Welcome back sa mga channel. Tawag guys, mamahaw ka guys. Kay mo sunod na pong trabaho. Pili na po Lexi ha. Yung hilak kay mula ka mo kung maduli. Asa mo ba? Sa bilaran. Wala excited ka gabi eh. Hindi na hilak ha. Sa bilaran. Dari dito mas mamalat ka mag-work. Ah, 2 weeks ra. 2 weeks ba? 2 weeks. Parihara ka itong dito yung Latin Orlina ba? 2 weeks. 10 days kang hospila. Muna 2 weeks. Dali dagadlaw din. Don't worry. Pusog na po mo ni Pasko. Di ba ka po mo magpulaan na po. Bugi na po tabi. Namahaw na ang sudan de Wow, guys. ta guys. Itlog upot-pot. May asbubad na. Init pa man be. Init Init pa pa, man. be. Gatas ha. Oh, isa lang. Puro init. Ang dara. Mag-mail tra ko sa guys. Hindi ako crunch. Hindi tayo madaan. Ano sa man? Ay, ba't ang daan, be? Tangdaan be? Ito, Jay. Ay, gusto ka nga na, Jay. Napa man ato. Kung palit ko tayo dyan. Gusto rin ba? Tiyan. Ikaw ka. Come. Ikan ko. Limbarok. Bak ka, Jay. Ay, yung pana, munay. Look. Madi ay. Adi ko lang ako. First day of work. Binang. Mama, binang. First day sa ko. Ano si mama? First day sa work. Mustok mo ka. Laptop mo ka, be? Naman ako gligo, be. Ikaw. Bright, di ka bino. Magpalit din kong pipino guys. Para makadilaw si Aisa. Na mayonnaise may timpla na. Di ka magtrabaho dede. Namuot kong liksi. Yung ko man ako gligo. Yung bisag ikaw, be. Di mo kung siya mo trabaho mo nang di siya maligo. Oo. Sakto. Langipon, langipon. Ipa, di pa. Langit na, di ko na. Gusto ka magpalintes? Ako magpalintes. Kulit-ulit siya. Ikaw? Ha? Ibilin na ka sa lisya? Okay. Hindi na magpasit-jacket sa ngipon. Be, nabag-ipon, be. Matado. Hindi na magilak-kilak ha. Mayonnaise. Mahal din mayonnaise. Mayonnaise ni ikuan guys. Karoon pa ko suway mayonnaise ikuan sa pepino. May gatos ba ikuan man te? 8 o'clock. Magka-activities. Ay, kasi magbigay. Sinabi. Ikaw. Uy, madyapoy ni tawag kape. Ginoo, magdyabuhan ka. Alam mo, maarang ka. Ninalong. Boards. Isa yung minig boards, te. Rad, ibalik. Ha? Brad na. Ibalik. Brad. Sama ka po. Brother. Brad, eh mo Brad. Boards. Na! Upper boards. Di maghirap-hirap ha. Brad na ay ibalik ay. Isa pa. Brother. Tanawa.
Ano ba? Ginaro-maro pa. Bro pa, bro. Brad. Mura ui man po na mo yung Han. I love. Lain man. B. Mahal. Dito. Gilo ko. Langga. Sus, gilo ko. Piting. Sus, luod dyan. Pero, depende na po sa uban ko. Ning gawas mo ito mong papa, be. Uy, sige po doon ganay kamera ni Isa. Di, diyan papa bangun itik. Hangga to. Galig majuhon. Pastilan, mula ka ba karon di? Punta sa alam ka. Asa mo may mga mayonnaise no? Di na, ano siya, di na crispy no. Siguro ba sige, magkalimutan ko. Ang Ang pipino. Festival. Ito guys. Be. Diyan na be. Uy, bad ba na mo yan sa pagkain? Ay, ano ba? Yan basta tumubi. Ingay mo sa pagmata, datong kulikot ka naglaba, yun sila. Kumano, lagi ko mamaduli. Ano sa? Pero nagumagumita, kuha ka steak. Magadi pag mawa ko. Wa, ano ka? Minsan man ay nigunin sa Galicia, wa man ko. Hindi man ko mga Galicia kahit minsan man niya pamasya din ang mga bisa. Isa mo na, be. Ma, ibalik na po ni mo in-school ha? Ha? Ano? Sa'yo man. Nahulang imo ha? May suway ko ko. Hindi, ano to? Dami, dahil nga ni. Hindi mo lagi mo pilit. Bawa isa. Ilunod daman. Iluod man. Darna! Be, Hindi pwede ka na siya. Darna. Ang dahil kay... Diabetes. Hindi pwede suka. Rambulo niya. Hindi, bahala. lah, signal na. Hindi man mo. Suka o kuang. Hindi. Yan. Naman, katungkuan ba? Oh, higa lagi. Yung mga pickles na ba? Kawin lagi tak. Ano mo? Kuha naman siya. Sandwich pa rin ka to ba? Wala. Wala naman. Ang luto kayo na buwad. Kanta guys, kanta. Hindi na. Ihatag na yung uncle kay nanam sila. I love buwad. Uy, pwede lang gamit siya ng TV? Smart TV ay Android may nanti. Hindi ka load long. Ha? Hindi ka load. Wala busing mo ganun. Masinanay, mag-yun siya. Bato na dito. Pagod ko lang ba eh. Oh. Is kagluto ako ngit mo. Anak lang ni Flex. Ang puno. Ha? Anak lang ni Kani, yung dyan namin magluto. Uy, kusirol. Ha? Itlog. Mahaw taba. Mahaw taba yun na hinoon. Mga ka guys. Huwag ka ma. Ha? Kisa na ang game. Wilt? Wilt? Paka? Padoon, naglik ka. Masyam. Was, was. Gano. Ayun na, kayo ngita. Tarang din ko. Di mag... Karay din ang pinakaganahan o magkaagluto. Pot na buwan. Gano. Was, karay. Mag-angka po dyan sa lawas. Hindi mo magpagpagdi, ha? Ganahan ba kung pagsitapin ng lotion? No. Waiting. Original na. 200. Iya, tingin pa akong iuwi. Saan sa dari? Manihapo. Mamahaw sa ta, manihapon. Mamahaw. Ag ako kay Lisa. Naro mo kay tiglusyon. Mamahaw sa ta. Mama. Di sa managikan. Isa kong nanihikan. Online ko na ay. Di sa kaya na pa may lotion. Masakay. Pukunag na. Wala sir. Ha? Mara po guys. At ang iranin dyan guys. Nag-abot na ng ilas Ate Joshua. Sa bahay ni Ate Jenny. Ito ko mag-work.
Bye-bye kanila, Bidal. Bye-bye. Pakita mong naong. Bye-bye. Thank you. Hello guys, then naday ko sila Ate Janet guys. Arang lamig ilhang kwarto. Gipanaghandaan dyan kong Ate Joshua. Salamat tayo ka dyan mo Ate Janet ug Ate Joshua. Kay diyan ako sinjo ha. Diyan karon guys, manghinlo mi sa Ate Joshua. Manghinlo ko ako manghinlo sa mga bintana. Diyan naghuman. Mana rin, paduding-duding na pwede bitaw. Nato guys, kanang naidan ako dari tubigon. Diyan nag-message na ho nga. Kanang tigtan ako po sila sa mga vlog. Gusto ko na siya makikita na. Kailangan ko na ko dari tubigon. Atangan kang paabot ko ni mo tig kanus at kamo chat ug utro kay dar mo ko dari lati Janet hangtod ra ko pista nakadungit na hangtod pista kay nagpatrabaho mas sila dari silang bayan aghinlo ba tabang-tabang ni Ate Joshua. Unsa guys, unsa manghinlo ko bintana sa unahan kay wa pa man mag kaandari trabaho. Bintana sa ramang ko mag trapo-trapo. Tangiran ninyo dyan guys. Basta kay haramong ging kuanan na nana ko dares tubigon. Dyan. Silik-siday naluoy ko kay naghilak ganiha kay gisakitan pagnipon. Dyan nalingaw ramang kuno po din sa tijuli kay nanglakaw mo pa sila ganiha ng grocery. Tapos ay siim nalingaw silik-sik ko no. Dyan bara magdito maghilak rong gabi eh. Diya, mara ni guys, at tangiran dyan dyan, kay manghinlo pa ko.